So mga kafitid, may buntag laha kanimo. So, tanga butagon. Sayo ta nga matutarong palingki. No? Ang malingki ta, din pagkahuman na pagkamalingki. Mato na punta dito sa church. Tungod kay ano na panimbahon nga pagabuhaton. Ito na pong pagkadaygo ng atong buhi nga Diyos. Yan, sa talagang kahit ang Ginoo. Few moments later.